Mga kabaro, may buntag mga kabaro. Sa karon mga kabaro, balik ko diri sa playa mga kabaro, no? Katong daily vlog na to diri sa playa nga nami ibiyanihan diri mga kabaro, may tabo karon. Pareha ni kay dalan, daot gud mga kabaro, karon na may tabo. Pare mga kabaro. Kini diri mga kabaro, lisod kay pasakang motor. Kay kinawala ato diri ang mga kabaro, babragi anod sa baha. Karon mga kabaro, daot na mo ang daw tamong dalan diri mga kabaro no. Karon maningil ko mga kabaro no. Maningil ko kay pabayanihan ko sa playa. Siguro kami rin trabaho ni kay umbiyani pero maningil mi pundo para sa gasto sa niyo mga kabaro no. Ha, kabaro. Bangag. Yung delikado mga kabaro no. Sa bata og sa mga motor karon. Kisay natin sa sulod ya. Nore, Arnold, Si Nori, si Kuya Arnold, Henry, si Henry, Tatang, Tatang, Tata, Tata, Jennifer. Jennifer. Sige. Wala rin Tatang eh. Wala. Sige lang. Sige lang. Krampa, kram. Si Kram pa ya. Sige. Mga kabaro, no? Ako ning surbiho ni diri ah. Cerita. Ay, tago na suporta sa itong mga silingan. No? Kami naman siguro ang kiyombi ang trabaho ko na yung mga kabaro. Pero oops! Uy! Hello! Ayo! Kuya Indre! Kuya Hendry! Si Kuya Hendry diri ah. Nay, may buntag, Kuya Hendry. Si ate. Ay, kuhan mi ato ba? Pamut-amot mi atong dampa dito. Katong siminto gud nga nabuak. Na. Sa dalan lang gud yang pamut-amot mi na ba kay pabayanihan na namo unta. Sige. Napalit pag lamaw. God. Ay, Kuya Arnold, asa imong motor? Ginabutang. Diri ah? Magpaamot kami ato ba kato? Buak ko dito nga kuan. Kato dampa. Ginagmay lang gud kanang kami naman yung umpi ang trabaho niya. Magpaamot bisa tara na nga motor diri ah. Ang balas. O kana, mayo, balas imo ah. O sige, balas dito sa Pikas. Good. Kisa pa yung motor diri aya? Ay si Kuya no. Ginasulod ba niya yung motor? Oo. Okay, dito naman. Ayaw lang. Basta wala ginasulod. Mga kabaro, no? Si Kuya Arnold, mo sponsor si Kuya Arnold og balas. Ay, balas siya. Buwan na siya. Oo. Asa, kini diriya? Imo ni, o sige, magkuha mi balas diriya. Sige. Kinsa pa rin yung motor diriya? Diri sulod. Kinsa pa? Dito, yun. Diriya? Asa yan, balay? Pagdirong balay na ako, pagdirong. Sige. Salamat ya. Kuya Arnold, sponsor balas mga kabaro, no? Karon, sulod na diri. Hinain. Isa mo to si Kuya Junjun. Kuya Junjun. Okay. Ano yung mga kabaro ang iriya, no? Balik na ni Benihan mga kabaro. Kuya Junjun! Kuya Junjun, te. Ito lang na yung motor diri ah. Sige to. Ikaw to? Iyang asawa? Ah, siya. Patay. Konta di ba? Magpa-kuanta mi di ba katugong nabusot nito nga dalan? Magpa-kuanta mi ba kanang oh, amot lang god, ginagmay lang god para lang nga unta nga ma bisa ginagmay lang te, ini offer lang.
Oh, sige, sige, tapla lang ako. Oo. Oo. Oh, sakuha lang de. Tapla lang ako unya. Oh, ginagmay lang ko. Basta ginagmay lang, ay lang yung ako. Isa ra ka sako among gasto ato, isa ka sako nga siminto nya balas nya. Binihan lang kamera ni ako lumbi mo trabaho. Oh, sige, sige te. Ginagmay lang daghang dapay motor na sulod. Namay mga motor wala na. Wala na. Junjun si Tatang dia Tatang. Asa man Tatang? Nana sila motor no. Mangutan ako. Sige, sige. Mga kabaro, no? Murag lingaw ni rong adlaw, mga kabaro, no? Ay, gisuroy. Hello, Nay! Nakakay motor, Nay? Nagagawas to, kisay nagadrive ba to? Ako anak. Kuan ba, nabuslot atong talan dito ba niya? Magpabiyanihan ng tami? Oo niya. Iliyag may lang good, ini amot lang. Salamat. Salamat kay Nay. Pila yato, Nay? Di man pero maguna dihagod. Kano sa mga ripiron? Na, paguman niya, daghang magbulasot bata. Ato na sa gininayan karon kita. Oh. Ang nakadaot na nang taga dito dapit sa inyo ano. Sa ari ka lang dito sa kuan, kilid. Gani Nay. Ang sa motor niya kana ako bago pintan na. Okay mo ato Sige sige Nay. Karon magmatan ha. Oh, sige Nay. Way problema Nay. Oh. Kami Nay kuan Nay, kami Nay mo trabaho. Unya na paghatag. Oh, sige. Automatic Nay. Kisa pa Nay motor diri Nay. Wala Nay motor ya. Sige. Ay kanang diri oy nag-GP diri. Kisa man ni. Oh, mana ni? Ila ko na magyang Oh. papa. Pi, asan nila kang papa? Digi kini. Nay mga motor Nay. Na bakasyon. Sige. Si Kinuri pa di ay. Wa ko da. Si iyang asawa. Nawali sila balo oy bani-bani. Wala. Pati si iyang asawa? Di mo na ang asawa. Mga kabaro, no, sa karon si Kuya Arnold, pakuhaon lamig balas diri sa kilid, unya. Sila andiri na may Oh, balas. Nya karon mga kabaro, si Nanay, silingan si Nanay Daday, pag ura ni nag-birthday mga kabaro, no. Happy birthday, belated birthday na. Og sa karon, mas burag lingaw ning adlaw mga kabaro, no, kay matawag bayanihan, no. Oh! Kanto na to si Kianore, no? Murag sayo ka lang. Video okay, no? Muna nga magbiyanihan to diriya. Yeah, salamat kay sa imong balas, ya. Oh, automatic, Nay. Automatic, Nay. O si Kianore na lang mga kabaro. Pero si Kianore, hoy! Kinain! Ayaw! Wala ginasulod ang motor ni Kianore, no? Nabaro di ba pangalan si Mami? Wala. Og sa karon mga kabaro, mamalit ni. Ha? Sige Nen. Mamalit ni balas ni Kiombi ay balas si Minto, no? Ya, salamat ya. Ay, te. Salamat kayo, mayong bungkag kay nagkita ta karon. Di juga kalikay kinatay kamera. Kuanti ba? Magpabayanihan bida sa kuanti ba? Kanang ato ang kuan group. Ya si Kuya Arnold ginama, ay si Kuya Henry na may motor. Magpa kuan tayo may ginagmay nga. Oo, sige. May problema. Ya, pwede na ako paon. Ha? Pila man to? Kuan sa karon mapalit ning simento nya si Kuya Arnold. 20. Ikaw basta ini amount basta na Oh, ini amount wala mi kuan basta ini amount lang. Salamat kasi yung bala. Asa man yung balasan niya? Kini o kini? Ay imo ni tanan po. Ayas kayo. Si Kuya Arnold mga kabaro, kung mani mo ka playa mo ni ang kinakusga na mo diri nga tigbalantay diri sa among lugar, no? Si Kuya Arnold. Mo ni atong kinakusgan. Natig balantay. Murag lingaw ni nga biyanihan ron mga. Wala bang sinsilyo ba? Wala bang Pwede isa gatos kung wala sinsilyo. sinsilyo? Pwede ka
Oh, okay ra. Oo, 25. Salamat kayo, te. Salamat kayo. Yeah, nainay mo niya. Pag sa karon mga kabaro, no, nakalikom na tag 25 plus si nanay, mahatag pod si nanay, og si Kuya Junjun dito, mahatag pod. Sa karon mga kabaro, no. Nay, muagi lang ko, nay. Tara, tawatan na. Oy! Pwede niyo siya? Pila man na? Ay, dako kay na, nay. Dako kay na. Kadura. Kadura. Mapalit ba niya siya? Ah, sige, susunod. Tama na, nay. Ay, kadura lagi. Gamit ako na kayo. Salamat kay nay. Tagan mo ta mag-amutay. Nakalikaw na yung mga kabarog 75. Si nanay, mga tag unta og dako, pero wala ko dawata. Kay kini ato dili man ingon nga ato ani. Ya karon kinsa pagani diri ano? Ito ako. Sa dito nanay. Asa? Tawag ko. Ang katong diri ako narako. Wala sa. Koy! Si Kuya Arnold, sponsor nagbalas, duha ka sako. Oh, ginagmay lang kita koy. Wala na ilain na yung motor niya ah. Katong ingon mo tagian ni koy. Napa diya sulod? Ana pa sulod? Sige. Oo. Sige. Mga kabaro, no? Ako aning taplan mga kabaro, no? Oh. Sa karon. Mantos, kinamo na ikutse. Hello, Kinain. Day. Hello, Kinain. Muagi naman nagmaayo na na. Sa karon, si Kuya Arnold, duha ka sa akong balas. Siminto na lang. Asam si Kuya MB? Ha? Balas. Nakuro balas. Ano kay balas mo na rin ka? Dili, ako lang ginan. Ikasa lang, parang iluwag na to sa siminto. Sumantos, apil na sumantos. Kasi mantos. Kapag may kutsing nga blo. Nga naman, asa yung motor? Motor ko na sila diya. Asa yung mantos na? Sunod ano nga bala yung taas. Kasi dire. Asaan eh? May motor ko na dahil motor. Kaya sa kilid? Asa na nagla parking? Sige lang. Eh, di man na ato ning. Mga atang, di lang po. Di lang pugson. Rin? Kasi rin na ya. Unya daw sila mohatag daw. O tara ya, palitag ko niya. Patag siminto. Ha? Langon na isa ka sa ako, oy. Kulangon? O tara. Kaya dito pa. Ako lang baga-bagaw na yan. Ah. Baga-bagaw ni dapat talaga. Sige, tara. Oy, dako ra kay na. Iya, ay na. Ginagmay na ta. Dili na ingon nga Kubok ay tamba, PVC. PVC? Ito ka ito PVC dito, kaya tubig. PVC? Oh, sige, tara. Pila man to? Unsa kada kong PVC ato paliton? Unsa kada kong PVC paliton ato? 100 ano eh, 200 pwede hata. Gamay lang nga, anal sa tao. Oh, sa tara. Kaya ibabag na ito sa kuwan, baka. Tara ya, ibang tiya ka ba? Ato ning ma. Asa? Mga kabaro, no? Ako isang taplan ning wala kuan mga kabaro. Kayo niya ados na mga tag. Nya sa karon. Sa patag pismas, no? Kuha tag pismas kay wala tag pismas. Aliko mga kabaro, 175. Oops. Binihan yung mga kabaro, no? Kung kuhan po, ako na lang po ka na mga kabaro. Perminti mo, agi daan niya. Akong concern mga kabaro, mga bata, mabulasot sa bangag, no? Kung ang mga bata mabulasot sa bangag, perting disura, no? Kung mga bata mabulasot sa bangag, o sa karon, kusi. Oops. Tara ya! Patag duha ka sa akong siminto. Sa karon nakalikom patag 175 pesos. Oh, hapit ang mga bata dali gabi ba? Hapit. Mira, totore ka. Ha? Totore ka kayo. Ako tanong pa, no? Palitan sa nato daan. Pintas ba pa rin na photo lang vlog. Uya na na. Ta.
Puyog ta. Uy, pwede ko, isi karga ni mo dia. Dili para Dili na nakuhaon. Dili pwede di ka makita sa vlog. Patay. Ni Victoria, maghili na kada. O sige, good. Ako na lang palit ito. O sige, good, good. Para yung abot. Kana. Iwan ka, Andre. Kana ya, mayo na ya, mayo. Ya makbaro no, karon. Ang balas yan dito kay Arnold. Ang balas. Ako sa nila dito. Agis ako, layalay. Katagdiminto ang karo. Kinain, sulod dito kinain, dili magsunod-sunod ah. Uy! Asa ba siya? Kay yung si Nanay Daday, mukuan pa daw, ayuhon daw ni sa barangay, kamus apa? Pag eleksyon. Pero nga dugaya oy mag-eleksyon. Pa si Kinay Lay. Lay. Pa si Kinay. Inay! Ito na Kinay, ulit dito. Pan. Hoy, ulit dito. Kinay ulit dito, ulit. Ulit dito, ulit. Ulit. Dili ah. Ya maro ano. Orang kembali. Ako lang ko mga kabaro. Kami ra magapoy gagi-agi. Sa una, ingon pa sa kong ugangan, siya nagpa-prepare diha ano. Mga ginagmay ra mo sa una karon ginabahang agid siya. Ya busy gamay. Bag ay. Pagpila ang semento. Pagpila ang semento no. Wala, sirado pa man. Ano mo si ate? Sirado mo na. Hoy! Kung saan yung oras mag-open? Hindi ako ba itong siminto? Pelang kaser. Yan mga kabaro, kumunginat eh. Alas 8 ba di ay? Hoy. Alas 8 ba di ay mga kabaro? Alah ka dia. Wala pa rin cashier, miss? Wala na yung cashier? Nasulod? Ay, ikaw cashier, te? Cashier? Mumpalit kong siminto, te, be? Isa lang kasako kay... Among ikuan sa kuan. Sige. Diri ni sa Matina playa mga karos. Akong gipuy-an. Nakaron. Alas 6 sa buntag. Alas 6 sa kabuntagon mga kabaron. Wala ko sa kape niya kay akong gidali kay basig manlakaw na tong mga ko ano, manlakaw na to ang na yung mga motor. Nagpila na hiya niya. Ini. Oh. 70? Barato ra no? May gani kasi sa'yo mag-open no? Ay, kado pa.
Ya, mayong buntag ya. Kaya mga kabaro, no? Sa karon, ato ba akong uganga, no? Tabangan ako pagkarga. Sa espiritu. Kung nabot ka rin nga vlog mga kabaro, sa kabaro vlog ni mga kabaro, no? Kay importante po kayo ni siya nga adlaw ni. Kaya nga naman Sabado niya, nakadiop ko ba? Kung tining adlaw daghan, busy nga adlaw, no? Hello, te. Ay, ma. Hello, te. Pila ka na siminto niyo, ma'am? Ha? 244. 244. Pila pa rin yung balas yan, ma'am? 40? 40. Naman mo? Semento lang, sir. Ah, semento lang, ma'am. Toy. Oo, kay kato mo ang dampa dito sa kuan ba diha sa muwag, mga ganan motor god. Oo, among ipaayo pabayanihan ra gud ni. Mga kabaro, nagitaplan sa nako ang wala kabayad. Kay wala pa ang mga tagiya sa motor. Muni gwapo nga negosyo ba, hardware. Oo. No? Ma'am? Wala ba ya, ma'am? Tag Biyag 500, ma'am. Ma'am. Koy, mahaw to, Koy. Ha? Ano yung mga banat ya? Kira kayo na, eh. Isa na tagihan nila ko, okay, Lahi. Ha? Kira kayo, eh. Kasi nila po sa yabangan, may mga bakal. Ah, ilang yabangan po. Oh, nakapait ako dito, ah. Hindi mo kargahan mo? Ha? Hindi mo kargahan? Teka, tara. Ayun siya? Oh. Kaya na. Salamat kay Koy. Ha? Ako kayo ba? Aha. Pato, Andres? Dara, bus. Yung balas ni mo? Sige, unya atong balas.
Salamat kay kuya ha. Ay, dara. Mauna niya akong kamyo, te. Ah? Ay, sige, salamat. Mga kabaro, 244 ang balas. Ay, ang balas, ang siminto. 244 ang siminto sa karon. Nihatod sa nako nino. Nihatod sa nako ni sa balay. Yeah. Ayan. Okay. Pagka very good. Asa to dia? Dia tahu bahasa ya? Dara, sige. Ya mga kabaro, no? Putlon sila mga kabaro, no? Oh. Update na mga kabaro, no? Muna ni ang
kuan. Ya, magkuha lang balas ito ya, pre. Oh. Mga kabaro, update ka no. Gitiltil na ni Kiombe ang kuano, gitiltil na kay parang ligon jud kayo. Gitiltil na mga kabaro no, parang ligon jud kayo ang iyang pundasyon. Nangapi na kaya, nangapi na ka. Ha? Kumain ako ng gata ko. Good. Ayan ang kape gatas yun. Mga kabaro, ma-update lang yung mga kabaro no kung unsa na yung sitwasyon mga kabaro no. Kay wala pa po ko kakape. Mga pisa kuya. Og sa karon, biyaan sa ako sa Kiombe mga kabaro no nya dito sa taas. Kinain. Oy, nagpaabot din akong kinain. Hello kinain. Hey kinain. Gisigot. Gisigot karon kay kang kapitan. Karon dili wala lang ako gi-vlog ila kapitan. Og hello, mine. Hi. Lah, tiyawas mo sa misis, oy. Si Misis Kabaro, ano? Oh, kiss-kiss, pas kinain. Ah, kaway inita. Ginit kayo. Igang kayo kinain, hali kinain. Pang breakfast. Igang kayo. Nya para no ma-update lang ko mga kabaro kung unsa nay. Kung unsa nay dagan ito silong mga kabaro. Sana yung update call. Good. Katibay. Bakal pala. Baya gini mo pala. Yung na itibay kay ba? Bakal pala. Kan na. Ito pala. Yung mga kabaro no, update lang yung mga kabaro no, si Auntie Anik nang laman no. Og si Katiting dito mga kabaro no. Usap po na nga nahimo ni mga kabaro tungod ni Katiting no. Atong mga silingan diri nga mga maayo. Luy, sino ka Luy? Ha? Pasas? Uy. Tugihan yan is Kiombe ba? Bisag bike na niya ha, pero grabe makatabang ba? Mga kabaro, amo lang gi liburan si Kuya Ombe mga kabaro no bro. Amo lang gi siya lang ang nagtrabaho mga kabaro kay busy man utong ubang mga driver nangatag lang sila no mga silingan ng motor busy po si Kuya Ombe ra po di po sila kabda ni Godto. Ya karon mga kabaro ako lang pong gilalagyan si Kuya Ombe kay amo ko duty. Ya. Oy, shout out kay Kapitano diri sa barangay. Ihatag sa Kapitano. Daghang salamat kap sa imong gihatag kap to. Dako na katong tabang diri sa amuang komunidad kap no. Daghang kay salamat Kapitan. Kapitan Sironay. Daghang kay salamat diri sa barangay Matina Playa no sa may barangay Del Carmen. Dako kayong suporta, daghang kay salamat sa imong suporta kap o gipagi nimo kantian ni kap. Daghang kay salamat kap no. Dili ara ko. O yeah, okay ra? Good. Nya mga kabaro, mo update lang yung mga kabaro kung amo aning magbuhusan no. Nya sa karon katong gisemento diri mga kabaro, wala na ko dati mas gahapon mga kabaro og vlog kay nag-ulan nya kining karon mga kabaro, wala na okay na. Wala nang bangag mga kabaro, no kay gayo na ni Kuya Ombe gahapon sa among bayanihan mga kabaro no na mga kabaro. Og mga kabaro no diri na ako putlo ni nga vlog. Kay okay naman ang kuan diri og daghang salamat sa pagkuyog mga kabaro no og see you next vlog mga kabaro.